Maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsuunan. Usa ka dakong kahigayonan ang gihatag na usab sa Dios kanato nga magpadayon kita sa pagtuon sa iyang pulong. Kinahanglanon gyud alang sa kada tao nga makakat-on sa pulong sa Ginoo nga nias bala ang kasulatan kay matud pa niini nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan pinaagi sa mga pulong ug kini mao ang pulong sa Ginoo pagkaon sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Palihog ablihin ninyo inyong mga Biblia sa Matthew chapter 13. Magsugod ko sa pagbasa sa 47. Again, the kingdom of heaven is like unto a net that was cast into the sea and gathered of every kind, which when it was full, they drew to shore and sat down and gathered the good into vessels, but cast the bad away. So shall it be at the end of the world. The angels shall come forth and sever the wicked from among the just, and shall cast them into the furnace of fire. There shall be wailing and gnashing of teeth. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong nga atong gibasa. Balik na usab kita mga kaigsunan dinhi sa atong pagtuon mahitungod sa mga sambingay. Ug ang atong hisgutan karon mahitungod ni sa pukot. Kung kamo nagdako sa baybayon o kaha makaadto kamo og mga bahin sa kadagatan o sa baybayon, makita ninyo ang ginahimo sa mga mananagat. Naa sila'y ginatawag nga pukot. Ang uban niya na tawagon na mo baling atong gagmay pa me. Kay ang pukot pwedeng usa ka tawo lang ang mo itsa ni ana unya iyang birahon kay di man gyud dinagko. Apan aduna say mga dagko-dagko kinahanglan duha ka tawo. Duna say perti gyud pong taasa nga usahay mo dagan ni siya og usa ka gatos ka metros unya ila na nga ihulog sa ilang bangka birahon sa isig kapikas sa daghang mga tao basig mga 5 diri pikas unya 5 pud pikas ang nagabira mo na ginatawag nga baling. Pero sa pagkakaron the ordinary fish net that is called pukot in Cebuano mo'y atong pagahisgutan. Makita ninyo na sa larawan nga ang mangingisda maoy mo itsa niini. Dayon mo tabon kini sa di man gyud dako nga bahin sa kadagatan apan ang mga isda nga kutob mamuskitiruhan mabutangan ni anang maong pukot dili na gyud na makagawas tungod kay kini ginagamit dire kasagaran sa daplin sa kadagatan dili gyud ni dito sa laod ang mga makuha gagmay ra pong isda apan nagkalain-laing mga isda ang makuha. Adunay pangitabo nga niadtong gagmay pa kami sa among mga nagsuon, nay panahon nga mutabang kami sa mga mangingisda, umutan-aw sa mga ginabuhat sa mga mangingisda. Makalingaw nga tan-awon kanang ginatawag nga gisaw. Mao na ingon nga bangus kuno sa dagat nga makuha kay mo na kusog magkisi-kisi. Pero usahay do na po'y makuha nga mga bulinaw. Do na po'y makuha usahay kanang ginatawag nila nga bugaong. Pero naa po'y higayon naay makuha nga butiti. Og inigbira ni anang tanan nagkalain-laing klase sa isda pag abot dito sa daplin ila nang isiparar ang mga dili makaon. Do na may mga isda nga delikado kung kaunon mo nang ginaingon nako kanang butiti delikado na kay kung imo nang kaunon nga di ka kahibawong kuhaon ang bahin sa maong isda nga makahilo pwede ka magkasakit o kung bata pwedeng mamatay tungod sa bahin ni anang maong isda mo nang ginalain og dili gusto ang mga mangingisda nga butiti mo ilang makuha kay di man na mapuslan. Ang uban ni ana labay na lang, ang uban gani ni ana ginapatay na lang. Mga kaigsunan, tungod kay kini
naapil niining sambingay sa atong Ginoong Kristo, tan-awon nato unsay epekto niini. Kining pukot mao kini ang pulong sa Ginoo. Kining kadagatan nga iyahang pagaitsahan o daplin sa dagat, mao ni ang lugar diin ang pulong sa Ginoo pwedeng isabwag. Makasuod diha ug makadungog diha ang mga tawo nga dunay andam nga kasing-kasing. Mao nay ginatawag nato fertile soil. Apan doon na sad makadungog diha nga mga taong dautan. Apan nianan tanan, bisag magpakaaron ingnon pa ang tao, magdawat-dawat, kunuhay, moabot ra gihapon ang panudya, ang judgment, nga mabawaan ra na sa Ginoo. Ang matuod nga nagbaton kay Ginoong Kristo nga nakadawat usab sa ginatanyag nga kinabuhing dayon ug kadtong nagpakaaron ingnon lang. Apan mga kaigsunan, ang sentro sa mensahe niining sambingay mahitungod sa pukot ang kamatuoran nga dili tanan nga mga tao makadawat sa ginatanyag nga kinabuhing dayon paagi kay Ginoong Kristo. Okay, tanaw nato ang pagkahanay ni aning atong leksyon. Ang Dios nahigugma sa kalibutan. O kung ang sulti niini, God so loved the world, it would mean the cosmos. Kini maong kalibutan. O ang mga ni adinhi nanimuyo dinhi. Apil na ang mga apil sa kabuhatan, gigog mas Ginoo. God loves nature. God loves the environment. But His special love is directed to people. Mga tao nga nagbaton og kalag. Apan, bisan pa sa iyang pagigugma, o bisan sa paghatag kay Ginoong Kristo, si Jesus mao man gyud ang iyang bugtong anak, mao nay Dios nga nagpakatao, mao na ang pulong nga nagpakatao na himugso. Tungod kay gibalibaran, gidid-an sa ubang mga katawhan, nan ang kamatuoran nining maong sambingay magsulti nato nga dili tanang tao makabaton sa kaluwasan. Apan ato usab hinumduman nga gitanyag kini alang sa tanan. Karon maghisgot ta sa padayon dinhi. Moingon ang ubang tao nga dili tanan gipakamatyan ni Ginoong Kristo. Apan ang kamatuoran ani sukwahi, tanang tao nalakip didto sa dakong misyon nga gihimo ni Ginoong Kristo sa cross sa Kalbaryo. Para sa tanan kana prueba dinhi kita karon sa John 3:16. Nagaingon dinhi, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Igsuon, kining maong verse di lang para i-memorize. Kining maong verse dili lang para mabasa nato ang kinatibuk-an. Word for word. Og dinhi sa atong leksyon karon kanang pulong nga whosoever. Sa Cebuano, ang ipasabot niya na, si bisan kinsa. Kung adunay klase nga naglangkob og 30 ka estudyante, unya moingon ang teacher, whosoever can answer my question will pass the exam. Ang ipasabot na sa sud sa 30 ka tawo, si bisan kinsa, pananglitan 20 kanila, 25 kanila, 30 silang tanan makatubag sa husto, pwede nga mabatunan ang passing grade. Pwedeng ihatag na sa teacher. Muna sabot, busa may tungod sa kaluwasan pag naiyon, whosoever believeth in Him, si bisan kinsa nga mutuo kaniya kay Ginoong Kristo, makabaton sa kinabuhing dayon. Kining maong verse nagatudlo sa ato
nga pwede nga ang tanang tao kung maghinulsol unya mudawat kay Ginoong Kristo nga makabaton siya og kinabuhing dayon. But the truth is, according to the parable and basing on what is true and right, na nakuha. Dagang isda. Pero sa diyang galingkod na sila, nana sila sa baybayon, nana sa galingkod sa balas, gipanglain, nakita ang dili maayo, gipanglabay. These bad kinds or types of fish were cast away. Siguro, basing naapay nada dito sa pukot nga bato. Dili to ahangay dito. Di ang may ngisda, dili nangitag bato. Iya gyapon ng ilabay. Ingon ni ana gyapon ang kaluwasan. Kutob sa mudawat hatagan. Ang mudumili dili mahatagan. Simple. Apan mao kana ang kamatuoran. Next verse. John chapter 6 verse 37. All that the Father giveth me shall come to me. And him that cometh to me, I will in no wise cast out. Tanan nga igahatag sa Dios nga na niya. Iya gyud dawaton. Ug ang tanan nga moduol niya, dili gyud niya isalibay, di niya isalikway. Ingon na ana ang gidak-on sa gugma sa Dios para nato. Mao na ayaw magtuo sa mga taong moingon nga dili tanan gipakamatyan ni Hesus. Tanan. Ikaw higala. Tanan nga mga tao nalakip sa gihimo ni Ginoong Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Niya pailain. 1 Timothy chapter 2 verse 4. Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Kining maong chapter gisugdan sa pagsulti ni Apostol Pablo ngadto sa batan-ong magwawali nga si Timoteo nga ampuan ang tanan. Hari, mga naas gamhanan, ordinaryong mga tao, mao na ang gisulti sa balaang kasulatan. O niining tanan, ingon pa sa verse 4, ang kabubuton sa Ginoo, ang iyang kagustuhan, nga unta tanang tao mamaluwas. Nang kumuingon ta karon nga dili tanan gipakamatyan ni Hesus, magkasumpaki ang mahitungod sa gisulti ni Hesus, ang gitudlo sa Dios Amahan, ang handom, maingon man ang ginatudlo sa balaang kasulatan. Busa ang kamaturan niini nga gusto sa Dios Amahan nga ang tanan tao makabaton og kaluwasan. Unya dili tinuod nga ang kamatayon ni Hesus para lang sa pipila. Tungod kay ang kamaturan niini ang tuyo ni Ginoong Kristo sa dihang namatay siya og naghalad siyang kinabuhi sa cross. Mao ang pagbayad sa sala sa tanang mga katawhan ug ang paghimuon sa tanang mga katawhan kada tawo niya ang iyan na lang maghinulsol. Unya iyan dawaton ang kinatanyag nga kinabuhing dayon. Ang mudumili dili makadawat. Apan ang muhimo nini bisan unsa ordinaryo o importanteng tao pwedeng makabaton og kaluwasan. The last verse, 2 Peter chapter 3 verse 9. The Lord is not slack concerning his promise, as some men count slackness, but is long-suffering to usward, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Mauni ang usa ka bersikulong mopamatuod usab nga ang kabubuton sa Dios ang tanan maghinulsol sa sala. Gibayran na ni Ginoong Kristo ang silot sa atong mga kasalanan dito sa krus sa Kalbaryo. Tungod sa iyang hamili nga dugo, mao ni ang mibayad, mao ni mihugas sa atong mga kasalanan. Apan mga kaigsunan, dili na mabatunan sa tao kung dili siya maghinulsol. Kung di niya ang kunon nga siya makasasala, kung di siya mangayag pasaylo siya ang sala,
ug kung di niya dawaton si Ginoong Hesus pinaagis pagtuo, dili gyud niya mabatunan kanang maong kapasayloan. Hunahunaan ninyo, pareho kini sa usa ka tawo nga naa sa bilangguan. Natabo gyud ni nga tinuod, may usa ka tawong nabilanggo didto ni sa Amerika. Unya gitagaan siya og amnestiya. Mao ni ang paghatag og kagawasan pinaagi sa presidente. Paghatag sa kasulatan miingon ang binilanggo nga di niya dawaton o gibalik didto sa judge. Unsay among himuon? Ni ana ang papilis nga tagaan siya tsansa, pwede na siya makagawas, pasayloon na siya. Apan di niya dawaton, og ingon ang huwes, ingon ang judge, hantod dili dawaton sa tagtungod, walay epekto ang maong kasulatan kay magpabilin na lamang kining papel. Busa, padayong nabilanggo ang maong tao, kay gihatagan na siya tsansa, gihatagan na og pasahilo, apan gipili niya nga dili mudawat sa gitanyag. Balikon nako og klarohon nato mga kaigsunan, gibayran na ni Ginoong Jesucristo ang atong silot sa atong kasalanan dito sa krus sa Kalbaryo. Apan hangtod ang tao dili maginulsol ug dili mudawat sa ginatanyag nga kaluwasan, dili niya ni maangkon. Higala, ayaw pala biya ang higayon. Gipakamatyan ikaw ni Ginoong Jesucristo. Gihigugma ikaw sa Dios. Ang kinahanglan lang, hinulsulan nimo imong mga sala. Pangayog pasaylo sa imong sala. Dawata si Ginoong Hesus nga imong Dios ug manunubos. Kay ikaw gimahal sa Dios, gusto niya makabaton ikaw ug kinabuhing dayon. Hinaot pa nga di nimo ni palabyon nga kahigayunan. Ug alang sa mga kaigsunan sa pagtuo, dili sab ni paigo nga moingon ta nga ako nakabaton na. Ipadayon nato ang atong pag-alagad sa Ginoo ug himuon natong mainiton, kinasingkasing ug matinud-anon. Hinaot pa nga kining maong mensahe nakahatag kanato og leksyon sa kinabuhi. Mga kaigsunan, mao ni mudasig sa ato sa pagpadayon sa pagpangalagad ug mga kahigalaan, mao ni ang mupaila nga ang Dios na higugma nimo. Hinaot pa nga dili nimo balibaran ang iyang tanyag nga kaluwasan. Ang Dios magapanalangin kanaton tanan. To God be the glory and shalom.